Sa susamang balita, emosyonal nga nagpasalamat sa kahitasan ang mga matud pa mag-grade 9 o mag-grade 9 pa lang nga si Krisha May Taharos. Human niya nakuha ang pinakaunang gold medal alang sa Palarong Pambansa 2025 nga gipahigayon sa Ilocos Norte. Alang kini sa 3,000 meter run sa secondary girls event nga gihimo kag ganinang buntag. Saysay ni Taharos, wala masayang ang iyang training kung diin kanunay siyang maghilak kan sa gihimo niyang motibasyon aron mahimong mas maayo og masakmit gayod ang iyang gipangandoy nga gold medal nga maoy makatabang matud pa sa iyang pamilya. Nasayrang target ni Taharos nga makadula sa Olympics. Si Krisha May Taharos ang unang atleta nga nakakuha og unang gold medal sa Palarong Pambansa 2025.